Karon, gamit niya ni kang saidi. Nagtuo siya makalusot siya. Una niyo kuno ang Orthodox Church. Wala di ba sa horot ang tibuok chapter. Kanang giingon din na tawag ini nga una ang Orthodox refer na sa patriarchate o sa tuwa pa karon diocese. Babasahon ako para sigurado ba? Kay katong iyang gibasa putos-putos buwan. O niya. Basahon ako ha. Pagpangilad ng gula. Nagtuod yan ko nga mga sabalista dili mangingilad pero karon gabi pahapuna. Pagpangilad Same book ha. Niya. Christianity spread westward from Palestine to Rome. Asa man ang napiting Iglesia Katolika? Gikan sa Palestina. O sa man ang Palestina, part sa Roman Empire. Eastern, mo na ingon sa society, una ang East, kay dito nagsugod ang Iglesia Katolika. Pagkaktaan lang yun. Karon, o sa ingon nini, as the apostles spread the gospel of Jesus, they found more fertile ground in the West. Asa man ang West, refers sa Rome. So, buong ipasabot, same apostle ang nag-establish sa Palestine, sa Eastern churches, padulong sa Western church na wala ang Rome. Kung sila papasahon, binutbot, wala nga, ang amahan sa bakak mo ng yawa, mga anak niya. Mga anak.